kalibutan. Ginoong Dios sa kalipay nga among nabatunan gikan kanimo kay walay usa ka butang nga kami mo'y author sa tanan sa among kinabuhi. Ang makita namo ug ang nadawat namo ug pagadawaton paghiyon, ang kadaugan, kalampusan, isang pagkasakitan, lisod pagabuhaton, ang tanan gikan kanimo. Kay doon na kay katuyuan sa among kinabuhi. Ang tanang mga butang o Diyos, among giila, naghatag og kaayuhan, kasakit, kapakyasan, ug kadaugan. Sa kini kapagsulay sa among kinabuhi, aron masulayan kami, takos ba kami Ginoo sa imong atubangan. Ang mga imong mga anak ni Nabita, masaligon, kung nasayad kami nga doon pa kay giandam ka na. Sa dili pa nimo kuhaon kami sa rapture, kaming tanan, at doon pa kay giandam, nga mga tao nga para sa simbahan, mga ginikanan nila, ilang pamilya, ilang silingan, ka-office, o classmate, o uban pang sikbit ng mga barangay. Amon i-claim Ginoo, pangayon mo ni kanunay, ihatag nimo sumala sa imong kahugot. Sa ngalan ni Kristo Jesus, among ipasalamatan kining tanan. Amen. Amen. Inay mo katapon, andam na ba? Nga masakitan, kuhiton sa Ginoo, pahinumduman, kaya ang tanang mga pulong sa Diyos naghatag kaayuhan. Sahay gusto kita kalipay na maka-inspire ta sa mga pulong. Pero nakita sa Ginoo nga gusto na nimo hatagan kaniya og mga masakit nga mga bersikulo, mga madunggan nimo aron lamang lantaw niya kung unsay imong batibon sa diha nga koreksyonon ka sa Dios. Ang tanang mga pagbadlong sa Ginoo, matuto, pagsuway, naghatag ni natong kaayuhan. Dili ta gubon sa Ginoo ang talikdan niya. Gubon ka sa Ginoo, pinabi sa imong mga plano nga nakita niyang dili maayo aron mahigmata ta sa atong gusto nga umadamlag nga dili mao ang gusto sa Dios. Amen. Doon natin pagtulunan karon series ni nga pagtulunan. Kini mga pagtulunan makahatag din nato mga kalipay sa atong kinabuhi. Mga tao sa unang mga panahon, kansang ilang sugilanon, nahimo natong sugilanon. Dili lang mapariha og lugar, dili mo pariha og ngalan, o dili mo pariha isang sa Ginoo ang mga paagi. Pero naghatag ning kayuhan alang kanimo walang kana. Aron mamatang atong kagalingon. Nga imo masabtan nga dili lamang isang sa Dios nga lunlun lang pangayo. Kung tagaan ka sa Dios, kung pangayoon niya lang gihatag niya nimo nga pinaka-espesyal, gimahal, giampingan, butang nga imong gibantay imong pinakahaguan, gitiguman, ug niya nakabaton ka kung pangayoon ni pagbalik sa Ginoo. Unsay imong ikahuna-huna, unsa po imong ikasulti, unsa man po mo sa Ginoo ang imong pagkatakos sa pagbalik sa pag-uli kaniya. Sahay di ta kahibalo. Pero kung tundan nimo ang kasulatan ug madamlag, maani nimo ang mga saad sa Ginoo. Kay walay mga pagsulay nga itugod sa Ginoo nga walay ganti ulahi sa atong kinabuhi. Usay sa Ginoo adunay mga quotations nga kinahanglan atong masabtan. Obedience is the outward evidence of the true fear of the Lord. Kung nagsugot ka, kung nagtuman sa imong nahibaluan gikan sa Biblia nga mga pulong, mao kana ang gawas no pag-uyon sa pagsugot tungod kay nahadlok ka sa nagsugo nimo. Ug sa diha nga nahadlok ka sa pagsugo nimo, sa kabutan di ka gustong mag-uol, mahiubos, ma-frustrated. Ang nagsugo nimo nga imong gihigugman. Kung gihigugman nimo ang Dios, then doon na say sulti. Kung ang sulti, buhaton ba nimo o dili ba nimo buhaton? Kung imo bang ihatag, kung dili nimo ihatag, kung nagdepende sa sugo sa Ginoo, ang response nimo unsa kaha, musugot pa ka o dili. Pero ang pagsugot mo ay gawas ng ebidensya sa nagsugo nimo nga imong gihigugma nga imong gikahadlukan. Kamo bitang mga batanon, kung mahangiyo ang mahal sa kinabuhi, muuyon man dayon mo. Aron dili mahiubos ang inyong mga mahal sa kinabuhi. Kung pananglitan kita po mga ginikanan, kung dunay
gusto ang atong anak, kay atong gimahal, ug nakita natong maayo ug gikinahanglan atong ikahatag ug atong pagabuhaton, dili tungod kay nahadlok kita nila, kundi nahigugma ta sa pagtaga na og madamlag, kay nahadlok ta nga basin dako sila nga dunay kaligudgod ug kahiubos. Ang mensahe natin sa Ginoo mahitungod ining pagsugot. Obedience is the outward, pagtuman sa Dios, sa pagsugot sa Ginoo, maoy ipakita nato sa gawas nga kanang atong gikahadlukan imo, ako ug atong gihigugma. Amen? Tinuod ba dili? Minuma. Sige, basahan niyo para Bible. Ready, go. Genesis 22:1. Og nahitabo sa humanining mga butanga nga ang Dios nagsulay kang Abraham og miingon kaniya. Abraham, og siya nitupag sa Dios si Abraham. Ani ako, Ginoo. Kita ninyo na sa katawo sa karaang mga panahon, dunay gihatag sa Dios kanang pulong og nahitabo sa human niining mga butanga. Meaning, doon na gikatagan ang Ginoo. Doon hangyo ang tao ug nakigdil ang Dios. Doon gihatag ang Dios ug dayon sa usa ka tawo din isulayan siya pinagini ning mga butanga. Ug unya ang sulti niya ning bersikulo, Abraham, ug bitubag si Abraham. Ani ako? Sumala sa bersikulo 2, ug miingon siya, kuhaon mo karon ang imong anak. Ang imong anak nga bugtong, ang imong anak nga pinalangka nga si Isaac, o umadto ka sa yuta sa Moraya. Ug siya ihalad mo nga halad sinunog dito sa usa sa mga bukid nga akong ikaingon kanimo. Timanin ninyo niha Sares lesson timanin ang pulong siya ihalad mo nga halad nga sinunog dito sa usa sa bukid. Unsang bukiran Unsang bukiran? Mount Moriah. Timaan ninyo na. Kung makatimaan mo ani, bisan sa katapusan ng atong mga pagtuon, inyo mapasalamatan ang Ginoo. Kay iyang itiman-an ng bukira, gipilit niyang bukira, kay naglantaw siya para sa atong umalabot sa kinabuhi. Ang iyang gipangayo, si Isaac. Ang iyang gipangayo, Isaac, timanihan, anak, nga bugtong, pinalangga pag-ayo ni Abraham, mauray anak, pinalangga, pasakahon sa bukid sa Moraya o sa kahibalo, aron ihalad nga sinunog. Kanang pulong halad nga sinunog, dili na mabuhi, mamatay na. Kay patiyon siya, o ihalad sa Ginoo, ibabaw sa gitawag, igsugod sa Ginoo, nga may bato, nga gipatong-patong, ug may kahoy nga sugnod, dito ihalad ang iyang anak sa bukid sa Moraya, sa gipili sa Ginoo, aron ihalad nga sinunog. Mahimong kriminal si Abraham, mahimong patyon ang iyang pinalanggang anak, mahimong mamatay ang iyang anak na si Isaac nga bugtong. Nangayo si Abraham ang anak, gitagaan siya anak, sa dihang nag-edad siya sa kagatos. Kunya, sa nag-edad sa kagatos, tigulang na sa kaayo, mo'y pag-anak ni Abraham, dayon pag-abot sa 12 anyos, isang kagatos siya ng anak, kang Isaac, midagan ang 12 anyos, 112 ang edad ni Abraham, gipangayo sa Dios kining batang si Isaac, ang bugtong lalaking anak, ug kunya pinalangga, mubaktas og duha ka gabi ug tulo ka adlaw sa bukid nga isulti sa Ginoo, sa mga bukid nga gipakita sa Ginoo kaniya. Ug mao kanay sugod sa Ginoo ang dili lalim, tungod kay miingon ang Dios, Abraham, mingon si Abraham, oo, ani ako Ginoo, kuha imong anak. Kuha karon ang imong anak ka bugtong, imong anak ka pinalangga. Kung ka mo igsugod sa Ginoo,
Kung ikaw ang ingnon sa Diyos, kuha ka ng imong anak na bugtong, kuha ka ng imong anak na pinalangga. Pag ayaw ni mo, kung pinalangga biya, kada oras, di mo nang ilang tao, ipakabana. Kada adlaw, imo nang ipaduol o istoryahan, kay pinalangga ni mo na. Kung sa mga butang ay pinalangga, kung tunay manghilabot, masuko ka. Kung madaot, labaw ng masuko. Kay imong gipangga ang usa ka butang. Kung pangayuna sa Ginoo, ang ihatag nimo kaniya, unsa ka katakos sa pagsugod sa Ginoo. Amen? Muna ang atong mga mensahe sa kinabuhi ni Abraham, dunay anak, gihalad niya masinunog, ang kahoy, ang bato, si Abraham, ready na sa pagpunya sa taas, o gisulti niya siya, Ginoo, akong ihalad na akong anak. Tungod sa iyang pagsugod sa Ginoo, nagmatinumanon o nagmalipayon si Abraham. O ang iyang pagsugod, malipayon siya sa paghatag sa Ginoo, kay Diyos siyang nangayo, misugod siya kay nagtuo siya, nahulipan sa Ginoo ang tanan niyang gihatag, o sa iyang pagsugod, o nagtuo na mag-provide ang Ginoo, ano na niyang gisimba ang Ginoo. Obedience is the key that will help you reach God's promises. Kung dili ka musugot o mutuman sa gusto sa Ginoo, dili nimo maabot ang gitagana sa Diyos. Kung maabot man nimo ang imong plano, ma-frustrated ka, masakitan ka, kay maunay mo guba ka nimo sa ugma sa imong kinabuhi. Labaw na kundi na plano sa Diyos. Pero kung gusto ka makabot sa Ginoo, ang makabot nimo ang gitagana sa Diyos nga, ikaayo og panalangin sa tibok nimong kinabuhi, dunay yawi nga imong gunitan, o kanang yawiha mao ang pagsugot. Ug ang pagsugot igsugo sa Ginoo, mao nay yawi gihatag sa Ginoo nimo, ang daghon ka sa nindot niyang mga plano. Kay dili tanang giuna ug plano sa ginikanan og nimo, ikaayo na nimo ugma sa imong kinabuhi, bisan pa paglantaw sa pagpangalagad sa Ginoo. Manang kabong mga batanon, magpili mo sa gusto sa Diyos, sa iyang plano nga kurso, kanang ugma damlag, maggamit mo sa tanang panahon. Dili kay nakakwarta ka, ug mahumagkwarta, magpagamit ka. Kung dili nagamit ka, bisan wa kay kwarta, para niya, kay siya tanan ang source sa atong kinabuhi. Magunsa man ang dollar o thousand sa iyong kinabuhi, kung napalayo ka sa gusto sa Diyos, kay gamiton pa kaniya. Sa dili pa, ikaw igsugo sa Ginoo, moadto sa gusto nimo. Busa ang yawi, maoy ang pagsugod, maoy yawi sa atong ikinahanglan, ar maabot nato ang nindot nga gisaad sa Ginoo alang nimo ug nako. Kung maabot na nimo sa insakto, kung pangayon na sa Diyos, ang pinagka-importanting ihaguan nimo, muhatag kas Ginoo pagbalik og honor, kay kanang iyang gihatag nimo nga imong nabatunan, kung iya kanang pangayon pag-utro, willing kang magahatag, kay nagatuo ka nga siya mao ang nangayo, ug busa kinasingkasing imong misugot, kay gihigugma nimo siya. Ug sa diyang gihigugma nimo siya, sa tanan niyang gipangayo, mutuo ka nga balusan na kaniya. Ug sa diyang doon sa ipabuhat kanimo igsugo sa Ginoo, kanunay kang nagatahod, kung ang pagtahod mo ay pagsimba diha sa Ginoo. Pangutana, kung ikaw si Abraham, kung pangayon sa Ginoo ang pinaka-the best sa imong kinabuhi, tapos ba ang imong pagsugod sa Diyos? Hindi na imong katapos. Takos ka. Yun na. Kung gamito na imong talento, kung gamito na imong skill, kung gamito na ang imong lawas. Ako, mamiss gid ako ug hawang akong kinabuhi. Pag na-instrumento na nitugtog, bakante. Kung willing mo magpagamit sa Ginoo, gininguog ka, wala magamit nato karon. Kung doon na panunti papa, kanta na. Kung doon na mo tayo kamot, mutugtog na.
Aban ginisinyo na sa Ginoo, ang dunay mo volunteer. Pangayuan sa Ginoo. Tingnan, Lord, bata man ko, babae man ko, lalaki, I'm willing para ninimo. Ang mensahe natin sa Ginoo, kung mangayo ka, o pangayon sa Ginoo pagbalik, takos ba ka sa imong pag-oo, pagtuman, pagtahod, paghatag, pagsugot, sa Binisaya nga pagsabot? Tapos ba ang imong pagsugot kung pangayoon sa Diyos pagbalik? Ang iyang gihatag nimo, ingon nga pagsulay sa imong kinabuhi. Unsay imong response, makita sa Diyos ang imong nawong, makita sa Ginoo labaw sa tanan imong kasing-kasing, kung nagapanuko ka sa paghatag, pagbalik, pagpagamit sa Ginoo pagbalik, ang imong gipangayo nga iyong gitagana. Manilisod. Ang tawagan ay sa Ginoo, sulayan ti ka sa akong gihatag nimo. Kay ang pagsulay sa akong gihatag nimo, diyan ako makita ang imong response. O giyon sa manimo pagtratar, paguna-una sa pagsulay, o giyon sa manimo sa pag-act o sa paghimo, sa pag-respond sa tubangan sa Ginoo, pinagisa mong sinultihan, pinagisa mong una-una, pinagisa mong aksyon. Pero kung Biblia ang paistoryahon, Santiago, mga igsoon ko isipan nga mao'y tumang kalipay sa diha nga ikasugat ninyo ang nagkalaing mga pagsulay. Kung pananglitan sulayan ka sa Diyos, sa iyang ihatag nimo, pinaka-the best para nimo, espesyal para nimo, maayo para nimo, kung hangyon ka sa Ginoo, kuhanag, ihatag na pagbalik sa imong aksyon, kung sa imong hang kasing-kasing, yun sa imo ang expression sa imong bakbak, nagbagutbot sa hilong na ikaw ay makadungog, o ang imong mga mata, imong tiil, imong kamot, imong pagsulti. Pero mingon ng Diyos, kung makatupang kag nagalay mga pagsulay, ingon ang Ginoo, isipa na tumang kalipay, ngayon mong ikasugat ang nagalay mga pagsulay. Ang makita lang unta sa Ginoo, malipayon ka. Nganong malipayon ka? Sumalakay sa mo sa Ginoo, kay kamo nahibalo nga ang pagsulay sa inyong pagto musampot. Dunay bunga na inindot nga mahitabo sa imong kinabuhi nga malipayon ang Ginoo. Ikaw mismo hatagan di kaniyang pagkamay ng tuson. Ang pagkamay ng tuson mo oy pagsakripisyo sa pagtugyan sa mga butang nga gikinahanglan sa uban. Instead para unta nimo mapaymuslan. Santiago nagsulti siya, mao lamang nga kinahanglan ang pagkamay ng tuson inyong tugutan sa higpit nga pagbuhat aron kamo mamahimpit o masangkap nga walay makulang. Ngano wala man tayo makulang, ikaw pa'y gipangayuang pagbalik, ikaw pa'y gihatagan sa pinaka-the best na usa lang imo. Tungod kay iso mo sa Ginoo, wala mga pagsulay, mabot ka ninyo, madili mo makaya. Mato pa sa 1 Corinthians 10:13, kaninyo walay pagsulay, nga nag-aabot, bisan unsang pagsulay, nga dili maantos sa tao. Ug mato pa niya iso mo sa Ginoo, ang Dios kasaligan, ug dili niya itugod kamo nga pagapanulay sa labaw inyong kaarangan, apan uban sa pagpanulay, siya magatagana usab og lubsanan sa paglikay ang kamo makahimo sa pag-antos niini. Igsoon ko sa Ginoo, pag makita sa Dios nga gusto ka nang dalhon sa level up sa imong kinabuhi, kanang Dios nun nga level up nga iyang kabubuton, kung nagaagi-agi o makasugubang kita kada adlaw sa itong kinabuhi sa mga pagsulay, ang gustong expression nga makita sa Dios, kalipay, dili pangutan, dili paghilak, dili pagbutbot, dili pagsibog, kung dili kalipay. Amen? Kung pangupayo ka sa Diyos, abi-nabi, ha? Kuyaw-way niya. No. Ang gusto sa Ginoo, Lord, nahigugma ko nimo, busa mo sugot ako. Amen? Talawan ninyo. Si Abraham, nahigugma siya si Diyos. Tanang mga butang iyang ipangayo, gihatag sa Ginoo. Kaptangan ni Yuta, pahandig dungog, ugahom, giilas siya sa mga tao sa unang mga panahon nga bagiitan.
Pero sa nang idadag sa gatos, only son nga gihatag sa Ginoo pag-abot kay 12 anyos gipangayo tungod kay iyang gihigugma ang Ginoo. Og mi-respond siya sa pagsugod kay gihigugma niyang Diyos. Si Pedro giingnan niya, si Kristo giingnan na si Pedro sa John 21:15. Og sa nakapamahaw na sila, si Jesus mingon kang Simon Pedro, Simon anak ni Juan, gihigugma ba o labaw pa niini. Kanya na aktuway sa mga Ginoo si Pedro, upat sila, lima sila kabuo, duha kasakayan, ang duha kasakayan duha, o sa usa kasayan tulo, nanagat sila, ang mga apostoles, kaaba ni Pedro, kay si Pedro mananagat ng daan. Namatay na si Kristo na banhaw, wala nila makita na si Kristo, gilaay sila. Ang gusto nila, makita permi, ar makita sa dahom, ar madasi. Sadyang wala na si Kristo namatay, ug nalantaw nilang, wala na Diyos. Sa wala pa sa mukayam sa langit, kung tamakadlaw si Kristo, nabanhaw niya may antos langit, ikaya, nagpakita siya ni Pedro, uban sa upat ka mga tinunan. Pag mayroon si Kristo, naisula, na makaon. O ang kalayon sa pagsulti ni Kristo, kung magwakag ba itong imong ilabay, kung asa kutob ang imong manabay, mo nang gilayon nila ni Kristo. Kadlawon, siguro nas mga alas 3, alas 4 sa kadlawon. Mingon ang nasa baybay, na'y makuha, sagnaan, ay pagdanan mo, sudan. Din, pag nagsudan, baybay. Sabi nga dito na sa baybay, nakita sa katinunan, uy, si Kristo maday ni Pedro. Dayon, dala nilang isda. Pagabot na dito sa baybay, nagdala sila isda. Ay makaon nila. Nanay kalayo sa uling, nagihaling ni Kristo, giandam niya. O dayon, doon na mga tinapay, kay gutom ang yung mga tinunan. Sana nangaon sila, kung mapagkawan, ikaw ni Kristo ang isda, ipangutanan na si Pedro. Pedro, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw panining isda? Pag mingon si Pedro, o Ginoo, nasayad ka nga gihigugma ko ikaw, siya ning kaniya, pakana ako mga nating karnero. Kita ninyo, nahigugma si Pedro sa pagpangisda, bakit siyang mangisda, kaya kasakayan. Pero, ingon si Kristo, kanang the best nimong ikuha. Gigugma ba po nimo, labaw pa ni pinaka-the best? Then, ingon si Pedro, oo, Ginoo. Then, doon sa ipagbuhat. Pagabuhato ni Pedro, pakana ang ako mga karnero. Kita ninyo, kining simbahan, kita, iya sa Diyos. Doon na sa'y mga karnero na sama ninyo, o nga wala pa makita ninyo, diri, o sama ninyo nga ipakaon sa Ginoo. Kung gihigugma mo sa Ginoo, iyon siya, kung tagaan na muna kong langit, mga tao, willing ba kamo na maatiman nila ang inyong pakanon? Meaning, si Pedro, giingnan sa Diyos. Gihigugma ba kung nimo, labaw pa nilang isda? Oo, din pakanan. Ako magpakaon ninyo, kamo na buso, kamo po may katungod sa pagpakaon sa inyong isikasilingan, pamilya, igsoon, higala, classmate, sultihan nimo sila. Kung gihugman nimo ang Ginoo o pangayuna sa Diyos nimo, labaw pa sa imong trabaho, labaw pa sa imong posisyon, labaw pa sa imong kaptangan mga bahande, o may ang Ginoo, gihugma ko nimo, labaw pa niya na, sa ko, din magpagamit ka. Kay daghan pa nakita sa Diyos, nga dalo niya sa langit, o usaling simbahan ng piyalan sa Diyos. O sa matag, nahigugma sa Ginoo, at dunay ipasbuhat ang Diyos. O ang iyang ipabuhat, sama ng Pedro, pakanon ang karnero. O ang iyang ipabuhat nimo og nako, pakanon usab ang mga karnero. Meaning, pangitaon, ang pingan. Kung nahigugma ka sa Ginoo, labaw pa sa imong posisyon, then, kay imong gihigugma, musugod yun ka. Kaya ang ato mga mensahe, kung nahigugma ka sa Diyos, musugod yun ka. Kay ang pagsugod, mahoy usa kanindot nga offer nga madunggan sa Ginoo nga iyahang saan bugtian sa imo pong mga pagsulti. Busa ang damay mong kagalingon, kay sa matag pahigugma sa Diyos, na ay ipabuhat sa Ginoo, timaan nga ikaw nahigugma sa Ginoo. Sumala pa sa Genesis 22:2, ug miingon siya,
Kuhaon mo karon ang imong anak. Ang imong anak nga bugtong. Ang imong anak nga pinalangka nga mao si Isaac. Ang nakita sa Dios, Abraham, kuha ang imong anak. Unsay gisulti niya sa Dios? Bugtong. O kunya ang bugtong dili nimo na basta-basta. Ika-share? Wala na ko kaila. Ano na bugtong ito? Dayon, kung bugtong, ang iyang nadunggan sa Diyos, kuhaon mo rin yung anak na bugtong, ang ihalad, mamatay. Then wala na siya anak na bugtong. Ug dahil miingon pagin ang Ginoo, gawas anang bugtong nga gisulti sa Diyos, pinalangga pag-ayo. Siyempre ikaw, magipangga nimo. Magunang-unang ka. Ha? Kung pinalangga niya, mauray usap, wa na ilain. Ang ayon mo. Naibalo siya nga dili ni mabuhi kay halad nga sinunog. Patyo ng offer, mugwa ang dugo, yung dabdaban tong sugnod, aron masunog ang halad. Muna gipangayo sa Diyos ni Abraham, ang bugtong niyang anak, pinalangka pagyud. Pero igsuon sa Ginoo, nahibalo ba ka sumala sa kasulatan? Kanang tanan nga nadunggan ni Abraham sa tingog sa Dios nga imong anak nga bugtong, imong pinalangga nga anak mao si Isaac. Salamat kayo. Umadto ka sa yuta sa muraya. Meaning mag-hike pa siya, maglakaw. Siya ihalad mo sa Isaac nga bugtong o pinanggan mo, ihalad mo ang halad sinunog dito sa usa ka bukid nga kung ikaingon kanimo. Nabalo ba ka? Kay gihigugmas ni Abraham ang Dios. Bisukod siya. Bisan ang bugtong anak, bisan ang pinalanggang anak, o nasayon siya kanang nisulti na ngayon niya, mora po'y mihatag, wala siya mapalibad. Ang iyang nisulti, ang iyang anak, dali, sa iyong taglakay. Kung di ba sabot, naman to sa bukid, ang halad na anak mo pa nagpasan sa kahoy. O si Abraham na asluyo, nagdala siya sa uban pang ilang depunon, na kalayo o sugnod. Kalayo ang sudod musika. Ina ng picture. Misugod siya sa pangayon sa Diyos, kay iyang gigugma ang Ginoo ug sor sa tanang mga butang kung iyang gipangayo ang bugtong anak nga gihatag sa Dios ngadto ni Abraham. Bugtong pinalangka mag-hike pagyud. Then he said, "Yes, Lord. Akong ihatag niyo." Ug dayon matugpa sa quotations, "Be obedient even when you do not know where obedience may lead you." Si Abraham mismo sa Ginoo naglakaw sa bukid sa Moriah, wala pa sa kaadto. Unya maglakaw siya tulo ka gabi, tulo ka adlaw, duha ka gabi. Layo. Ang ilang gisakyan na asno lang. Ikagahan ining mga sugnod nga binangag ipasa ni Isaac. Tulo ka adlaw, hay, duha ka gabi. Ni wala pag sila makaadto sa kalugar. Hantod lang ginumutultol nila. Kamu, pilang kilometro lang itong simbahan gikan tayo. Pwede makatumasakripisyo. Kagigugma ni mga Diyos. Kami na igugma sa Diyos. Kami na ibalo kung sa itagana. Plano ang simbahan na makapalit punta pangayon sa Diyos o sakyanan. Para maadto ang mga dapit nga willing nga makasimba. Mo niya ang kasing-kasing sa iyang mga anak. Pero mabutrang panahon. Walang ta magdali kay iya sa Ginoo. Sulayan lang ta sa Diyos. Kung nabalo ba ka?
kung ikaw magsugod ug mag-uyon sa pagsunod sa Ginoo, sa dapit nga wala nimo may baloy, ang imong pagsugod may mutultol nimo. Kanindot sa Ginoo. Ang problema lang, musugot ta, Lord, kato akong gusto. Diha ba? Kay dool ra. Ano ba nga akong pangayon nimo para diha? Ayaw, sakitan ka. Kung dili na mao ang tuyo sa Ginoo, sa ano po pa rin kamo ng hangyo sa Diyos, pasakitan ka, kanasayad siya, gubon ra ang imong kaugmaon dito. Manang mingon sa isumosiro si Abraham, o siyo mamingon kang Abraham, pahawa ka gikan sa imong yuta sa kaniadto, sa 75 pang iyang edad. 50 ang iyang edad. Kapag 75, bido ang Diyos kaniya, taganatang anak, nagdua-dua, o gatos. Ang mensahe sa niya kasi Abraham, naginad sa 50, pahawa ka gikan sa imong yuta, o sa imong kaubanan, sa ibalay sa imong inahan, nga tos yuta sa ako ipakita ka nimo. Tanan-tanan, kung sugol ka sa Ginoo, pahawa din ha. Ato ka sa yuta nga akong ihatag nimo, ipakita ka nimo, nawa kay malo. Biyaan ng mama, papa, silingan, igsoon, higma, higala, parinte, yung mga ko sa lugar mo kabalo, mamatay na ko dito. Pero dili, sa 50 pa niya kaedad sa iyang pagsunod sa Ginoo. Ingon siya, ingon ng Diyos pahawa, nakadungog na siya, ug ang iyong Ginoo, akong pagabuhaton kanimo mo sa kadako nga nasod. Ug ikaw panalanginan ko. Sa diyang si Abraham nakadungog nga papawawon siya sa yuta sa iyang ginikanan, tanang kapalantihan o kaubanan. Kinilangan na challenge niya. Panalanginan ko, na aditong panalangin. Manangmingon si Abraham, o Ginoo, adto ko. Kay kung asa ka mo pa doon, kabalo ko nga naa kay panalangin. Kung sa mata ko sa ninyo ay sumo sa Diyos, kung gusto ka mag-usa ka lugar, in the Lord, kabay panalangin dito. O para lang na ako nga tumog, imaya, nga magpapurot ang akong kasing-kasing. Namang imong ngalan. Kung nang imong ngalan, imo kong padalanginan. Kung imo ko pa lang maggamit ko nimo dito para sa dungog, imaya. Kung matod pa iso mo sa Ginoo sa tres, o pagkapanalanginan ko ang mga nagapanalangin kanimo. Buti pa sa botlon, mutarbaho ko dito kay imo kong ipatan ay panalangin. Imo kong panalanginan. Imanipod. May mo po kong panalangin sa akong amo, sa akong kauban, sa akong katarbaho. May mo kong panalangin. Kung panalangin lang ang gusto nimo para nimo, mas hindi na maong gusto sa Diyos. Ang gingon sa Ginoo ni Abraham, panalanginan ko ang nagpanalangin nimo. Kung nabuhi ka diha sa trabaho, panalanginan ko ka ng trabaho. Kay ikaw ang hinungdan. Tugay misali ka sa Diyos. O sumala pa niya, maunga milakaw si Abraham, yung resulti ka niya niyo ba? O milakaw uban ka niya si Lot. Ginala na si Lot. Nidisobey sa Diyos kasi lang ang magalakaw. Uban sa asawa, uban sa sulugoon, uban sa mga mananap. Kay matod pa sa Ginoo, pahawa ka gikan sa imong yuta, siripawaon. Gikan sa imong kaubanan, parinte, sa balay sa imong aman nga to sa yuta nga kaikatan mo, siya lang. Pero ang tawanon, luyan po niya akong pagkumangkon. Dali, kuyog na ko. Kita lang niya si Lot. Ugon niya sa taginan ni Lot, ang panuigon ni Abraham, kapituan og 5 ka tuig di ay, 75 years. Ang panuigon ni Abraham ni na mahawa sila sa bukid, sa lugar sa Haran. Kita lang na si Lot. Nga gisugo sa Ginoo, ikaw lang, uban sa imong asawa, uban sa imong mga pamilya, sa imong kabtangan, katong mga sakop ni mong sulugon. Sawit, iguyog na si Lot, wala na problema. Hindi na nato nasugid ang problema kay walay lapot. Ang ato, nagmasinugtanon ba ka o takos ba ka sa imong pagsugod? Si Abraham, takos sa pagsugod. Ngano? Kay naay panalangin. Sadyang misugod siya, naay problema. Ang iya ay sugod sa Ginoo, ugma nga dangatan. Kay ang iyang pagsugod, may bahin nga dili maayo o problema kay gidala na si Lot. Ang iyang edad ani 75 ang katuigan. Ubusa sa diha nga misugod siya, Genesis 15. Tanawan ninyo.
O bitubag si Abraham o Ginoong Hiuba, unsa ikahatag mo kanako. Sa tupad, dito na sila sa Haran, dito na sa lugar, itagaan sa Ginoo. 75 lang yung edad. Kapin. Sa Lord, may saan kang panalanginan ko dito sa lugar sa akong Haran? Karon na ako din, hiimon niyo kong ipanalanginan, hastang daghana sa akong mga kaptangan. Pero, wala may musunod ni ining akong kaliwat. Pero mayon siya. Unsay gahatag mo kanako? Sa nagatanaw ka nga ako walay anak, o ang mahimong sumusunod sa akong panimalay, kanang gitawag kapiyaran ko niini, mauman si Eliasar nga Damasco huson. Dili na ko niya na, pero nataw ni siya sa akong panimalay. Ingon masulugon. Og si Abraham ingon, anya karon. Og si Abraham ingon, anya karon. Kay wala mo akong hatagi og kaliwan. Og anya karon ang nataw sa akong panimalay, mahimo nga akong manununod. Di na lang Ginoo. Pero o ganyan karon, ang pulong ni Hiuba miabot kaniya nga nagkaingon, kining tawhana dili mao ang imong manununod, kundi ang nagagikan sa sulod sa imong ginawaan mao ang imong manununod. Sa tanang sugo sa Dios, miubay si Abraham. Tapos siya sa iyang pagsugot. Pag-abot dito, nakita na niya ang daghang panalangin na problema na siya. Kisay mo sunod sa iyang mga kaptangan. Naghangyo sa Ginoong istorya, kining akong katawan, nag-ianak din eh. Muna akong kapiyalan. Ito ba kang Ginoo? Di na mao. O kung niya sa dili mao, o iyang ipagulat siya o miingon kaniya. Hamda karon ng langit o isipa ang mga bituon. Ipon ang mga bituon sa tagsa. Kung aram mo ba silang maisip o siya miingon kaniya, miingon usab niya na ang imong kaliwatan. Busab ni gawas na si Abraham. Gihap na niya. Dili gini maihap. O miingon ang Ginoo, ingon ana ginaghanon sa imong kaliwatan. Kabalo ba ka? Apil ka sa protection sa Ginoo iyang kaliwat. Muto ka din. Hindi mo katapan. Ha? Ko? Sige daw. Ang pangutanan ako, ingon ang Ginoo, maingon usab niya na ang imong kaliwat. Muto ba mo? Apil mo? Apil ko? Ako nito. Kamo, patasan kamo, muto mo. Basi patasan yung kamot, apil ako. Tungkol ka ako po. Tinuod, timanin nyo niya sa the last verse. Ingon ang Ginoo, hagda karon ang langit, ingon ang Diyos ni Abraham, isipa, ipa ang mga bitoon. Kung arang bali mo silang maisip, may surrender ang si Abraham. O unya, may ingon siya, ang Diyos nga ito kang Abraham, may usap niya na ang imong kaliwan. Ako, ikaw, bisan pang umalabot, nga imong sibling nga madala nimo sa Ginoo, kaliwat ka ni Abraham. Ug sumala sa Genesis 15:6, ug mituo siya kang Hiuba, ug kini giisip niya nga pagkamatano. Kita ninyo, si Abraham naghihapwa sa kaahap, ug ginginan sa iyon ana ginaganon sa imong kaliwat. Mituo siya, ug sa iyang pagtuo, wa ka ihap. Misurrender sa Ginoo, yes Lord. Kay nakadungog sa iyong anak, ginaganon sa imong kaliwat, mitosa, yes Lord. Bisan wala pa ko'y anak, pero nagtuko sa imong ipamulong. Ay, obey. Gigog matika, ikaw nagapamulong. Kita niyo yung sekreto na imong matarong si Abraham sa pagtuko lang. Ikaw, dakutan man ka sa uban. Di man ka maayos imong silingan, imong classmate, bugo man ka. Di kang pinaka-the best para nila. Understand ka. Pero ang Ginoo, mituo ka lang niya. Matarong na ka sa iyang mga mata. Insakto perfect na ka sa iyang mga mata. Ngano? Tungkol ang sa quotations, you can only learn what obedience is by obeying. Kung si Abraham mitahod sa misugot, o sa iyang pagtuo, sa pag-ihap na di maihap, o kuyang mingon ng Ginoo, ingon ana, may obey. O iyang natakunan ang iyang pag-uo, pagsugot,
sa tanang mga bunga sa saad sa Ginoong iyang pagatumanon, kayang gituman ang Diyos sa iyang gisulti. Manamingon, you can only learn. Mga katunlang ka sa imong pagsugot sa diyang mitarbaho na ka, naghamo na ka, mitikam na ka sa pagsugot sa Ginoo. Manang si Abraham, ipa na niya. Yun na lang ginaghanon, mito siya. Kung sa pagtubing ng Ginoo, you are perfect. Magtarong na ka. Wala maghago si Abraham. Pero iyan lang gihak ngayon sa surrender, Lord, nagkakaayo. Ingon ang Diyos, ingon ana ang akong panalangin nga kaliwat nimo. He said, yes, thank you, Lord. Ako nagatuo. Huwag ngayon ang Ginoo, you are righteous. Dagang tao ng kalibutan na sa sindahan, nagpakaroon inlot. Mambuhat ang pinaka the best, ang mamatarong sila sa Diyos. Pero ipangayo sa Ginoo, you must obey and believe. Kung siya, akong gisulti nimo, proklamar ka na akong matarong. Si Abraham, nakaplag niyang nakatunan niya ang pag-isip sa Ginoo, sa iyang gisulti, iyang panalanginan, sa iyang gisulti niya siya, Lord, dili ko makahimo. Pag miyo na Ginoo, ingon ana ang akong ihatag nimo. Ingon na si Abraham, yes, I believe. Ug siya nang believe, na kompleto na, ug iyang nakatunan, sa diha na ang panalangin, luyo sa pagsugot mo abot nimo. Ug gaya matod pa sa Genesis, ug mingon siya sa pagkabatuod magabalik ang kanimo. Kita ninyo? Kisa giinanani sa basa Ginoo. Si Abraham, kisa misulti ang Diyos pinagi sa anghel. Ug mingon sa pagkabatuod magabalik ang kanimo kung maabot ang panahon. Sa ato pa kung si Abraham istoryahan karon sa Diyos, gunya ingon ang Diyos, mubalik ko sa insaktong panahon. O kanang panahon na baton pa niya, o tanawa, si Sarah na imong asawa nakabaton sa usa ka anak nga lalaki. Mubalik ko sa dihang manamko ng imong asawa. Pero si Sarah nakadungog dito sa pultahan kay nagluto siya. Pagtikaw niya sa pultahan, may pag-istorya sa Diyos, pinag sa anghel, diha sa likod, ang iyong gibuhat, nahimuon. Basta kuwawati ko ang labi ng post na. May maganak. Wala ganan na. Wala ko pa, bata pa lagi ka. Kana po yung kaani. Pili mo ka mong edad. Kana, 20 kapi. Nabakantoy ka. Buya. Hindi nga nalapat ha. Marapon na si Sarah. Ha? Magapatulog ka na nga akong anak lalaki ang ako asawa. Pagkatong ni Sarah sa palumpalang mother pa sa bersikulo, karon si Abraham o si Sarah katigulan na kay kayo. Tigulan ni kayo. Mihunong na kang Sarah kinaya sa babae. Minopos. O mikatawa si Sarah sa iyong kagalingon sa nagaygon. Karon pa, hinoon, nga ako tigulang nga pakayo, at doon pa ba ko'y kalipay? Sakta ninyo, padalitan, magdala ka sa imong kukos, gibuntis ni mo imong anak, tulog na imong naw, malipay na ka. Dili! So, pagpuyang tiguang, papuros-puros pa. Dito ka malipayon. Walang ekspresyon ni Sarah. Karon, Panginoon, nga ako tigulang, nga doon na pa ba ako'y kalipay kung magburos ko? Unya ko padalitan, magkakaanak ko. Di ka ako sisaryanan. Ang panaglitan, dalon ako ang bata, patutoy ko. May gatas pa ka na. Padalitan, magkuyo ko sa ang gatas, munglakaw, di ka ako katawan. Di ka garbo. Ang matano ni noon, maburos pa, ayan, hayat pa. Dahil ko padalitan, manganak, magkugos, labi ng gwapo ba pa, ay, pakita pa. Ikasuroy-suroy. Pero si Sarah dili, kaya inisulti, saglit ang akong Ginoo, tigulang na manusap. Asa po si Sarah, ka na yung ginulabaw yung bana. Ay, wala na yung luka. Muna Facebook, ang bana daw, pag patong nag-50 sa isita, puro nag-engineer, plano-plano na lang. Busa! Grabe na. Muli action niya. Kapakalaw niya itong nag-episode na. Yung siya ba, ay! Tinuwang na! Maburos ba mga asawa? Pero si Abraham, nakatuhog magkot. Kung sinadunggan niya, pamina nga, kami na magtanan. Unya miingon siya. Sa pagkamatod, magkabalik ang kanimo kung mabot na ang panahon.
Kita rin mo. Kamu mitake o exam sa let. Huwag mo kapasan. Frustrated ka. Balikan mo na ka sa Diyos. Kita rin niyo. Sa pagkamatuon, magkapalit ang kanino kung maabot na ang panahon. Dili panin mo karon. Balikan ti ka. Hulat lang. Amen? Ako man maghilang. Di na dyan ko. Doon ay mga tumagkaigsunan din sa Facebook. Higala kami. Niyabot na lang mo. Pila to ka? 1,000? Nalipay siya. Kaya nakaka-emilag sa iyang Facebook. Nag-comport. Walang 190,000? Ay, pasasalamat kayo. Nalikon ko sa inyong mga likes, comments, 130,000. Pamoton pa ni mong 190,000? Ay, ka malikon mo dawat sa kapildihan? No! Kaya ang pulong sa inutiman ini. Sa pagkamatuod, pag mapulong ginog sa pagkamatuod, timan ka na sa Diyos. Ang imong panahon nga kung plano nimo, balikan ti ka. Upo sa lingon siya, sa pagkamatuod, magabago kanimo kung maabot na ang panahon. Thank you, Lord. Tagaan ko rin mong sakinan ng bago, kung mag-edad kong lubinta. Thank you. Amen? Tagaan ko rin mong Ginoo, nindot nga balay, pag-edad na ko 50. Thank you. Tayong plano sa Diyos. Ang mensahe, example sa Ginoo, siya ang nagpamatuod. Insaktong panahon nga gihatag niya nimo, doon na. Thank you sa imong pag-aksyon sa imong dagway nga gipakita nimo sa Diyos. Sumala pa ni Sarah, nagkatawa. Ha? Kaya imo na una, akong bahala, tigulang na kayo. O niya ako po tigulang ng mga anak, ano may malipay ko? Wala na. Dayon ninyo ng Ginoo, balikan ti ka sa eksaktong panahon. Dahil matapos sa suging versikulo, og si Abraham ay usa ka katos, katuig. Kita ninyo. Sana tao kanya si Isaac. 100 years kitaw niya ka nagbugtong. Gigugman niya pag-ayo. Pangayoon sa Diyos. No way. Maura ni. Mauna, sa nagihatagan siya sa Diyos, sa eksaktong edad nga 100 years, giduman sa Ginoo, gisulayan siya. Ang pinaka-the best ni mong anak, bugtong lalaki, pinalangga ni mo sa tanan, o labaw pa ang ihalat na dito sa bukid. Muna'y plano sa Diyos. Aron panalanginan siya kung mo-obey. Musamingon siya sa Ginoo. Ug si Sarah mingon, ang Diyos nagapakatawagan ako. Kanangalang ako. Imutagin ako. Aron nga, ang tanan na makadungog, unsa? May katawagan ka na ako. Hoy, si Sarah na puros. Takalang kayo ka. Katawa po. Pag nako lang diyan, wala tinuod. Wala puros ka, pagbuyan, magkatiguang na ka. Katawa ka po. Sa limato dito sa lungsong arbusiba sa ginunakitaan sa mga pariso o mga tama, busday na, namunod. Kawaw lang ka. Wawaw, katawa ka po. Musamingon si Sarah, ang Diyos nagpakatawagan ako, apil po ang nakadungog o nakakita. Kanindot, no? Ang kanindot, igsomo sa ginasumalak pa, o si Abraham ibangon pagsayo sa buntag, ug iyang gisiyahan ang iyang asno. Ug nagdala siya uban kaniya duha ka sulugoon batanog sa Isaac nga iyang anak. Ang anak ni Sarah nga nikatawo ba mga tao, ang anak ni Abraham na sa katos niya ginagamaw si Isaac. Gipangayo sa Diyos, sayo sa buntag, misugot na siya sa gipangayo sa Ginoo. Ang usa taas ng gamay, yan ang ibuntangan og bangko. Nagdala siya, uban kayo duha kasulugong batanong og sisa. Tulo sila. Ngayang anak, nagbugha, og sugnod alang sa hada sinunog, mitindog siya, og nagpaingon sa dapit, nagkaingon kaniya sa Diyos.
Sa ikatulog ka adlaw, gihat ni Abraham ang iyang mata ug nakita niya ang dapit sa halayo ang bukid sa Moriah. Tulog ka adlaw ay. Dunay duha ka gabi. Kita ninyo. Sadyang ang yun sa Ginoo, lakaw, tudloang tika. Samtang unang adlaw, mingon na siguro ang iyang sulugon, duha ka lalaki. Tapaingon, sir, ako hilo muna ako, Ginoo magtuntun. Iyon po, anak, pangangat na lapit mo ato. Duha kabiin naman ron. Pagkatulong ka adlaw, kahit nagyapon, pangangat, taga po yan magkaayo. Din, nakita niya ang bukid sa Moriah, ang ito doon sa Ginoo. Layo pa yun. Kita ninyo, nakita niya ang lapit sa layo. Pangasaman pang, turaw, doon lang. Murag doon. Simon, layo. Wasa ka ito, sukat. Milakaw siyang padul mo sa kahibalo. Pero ang kanin doon, kanang lapita pagatuon sa nagiandam. Gidala siya. Ang iyang tiil, ang iyang mga lakang, gidala. Pagsugon ka sa Ginoo, pag muuyod ka, kanang imong tiil, iyang maduhan sa paglakaw, asa paingon sa gusto niya. Igsoon, sariha si Thomas Kempis, instant obedience is the only kind of obedience there is. Kung mo iman ang Ginoo, ihatag na, pag-iyon ka, oh, Lord, ihatag na ako. Obedience. Ang paglangay-langay sa pagsugod, sugot lang kihapon. Kita niyo sa Diyos, matapanitin. Kung mangayaw ang Ginoo niyo mo karon, kung ihatag niyo mo, obedience. Instant. Pero kung langay-langayan niyo mo, kaya nagduha-duha pa ka, wala problema. Sa imong pagpamumat o pagsugot, sugot lang kihapon. Grabe Ginoo no? Pero, kung ang kanindyo, Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon akong sugot. Kay ang pagsugot is a willingness to obey. It is an act of spiritual discipline. It is training for the mind. It helps to build a person's character. Kanang imong kinaiya, batasan, kung ikaw kung sikinsa ka, sugdalan ang Ginoo sa kinasingkasing nga pagsugot o pag-uyon. Kay mao ka na ang espirituhanong disiplina. O ang espirituhanong disiplina nga ihatag sa Ginoo pinagi sa iyang pagsugo o pagtuman nimo sa hinahinay, mo'y pagbansay sa pag-usap sa imong hunahuna o sadyang ibansay imong hunahuna isumo sa Ginoo, mag-anam ka o kabag-o sa imong kinabuhi kay nagsugod ka. Sadang si Abraham, gipangayo sa Ginoo pinakaanak niya pinalangga, misugod siya. Ug sa dihang misugod siya, kada adlaw sa ilang paglakaw sa tulo ka adlaw na-develop ang iyang iyang una-una. Amin ha? Are you ready? Kung saan pag-develop, nanaway sa Ginoo. Samtang nagsugod si Abraham o ikaw sa Diyos, na-develop nini ang pagtubo. Matukan niya. Kita ninyo? Samtang si Abraham naglakaw, tulukan lang, o iyang mga pa sa tapayan pa, ang kinuray magatultulan na. Mingon na po tungas, mingon po siyang doang, sir, asa tapayan, sir. Ang kinuray yun ang magpakita asa tanan, dalunat sa Ginoo. Na-develop ang iyang pagtuo. O tanawa, o si Abraham, mingon sa iyang mga sulugon. Kaya dito naman, nakita naman sa layo, o dito na sa sabduol. Ug mo na ni ang patag, ug mo na ang bukirang gingon sa Ginoo. Ug mingon si Abraham, kamuhan, sulugong duha, hulat kamo dinhi. Kanya, uban sa asno bantay. Ug ako, ug ang bata na si Isaac, muadto kami dito. Kita niya, timan ang pag-develop sa iyang pagtuo. Kami musimba ug mamalik kaninyo. Kabalo man sa mamatay kan si Isaac. Ihalap God na sinuno. Pero samtang tulo ka adlaw siyang nag-hike, na malandong, na-develop ang iyong pagsaling o pagtuo sa Diyos. Samtang wala pa sila kaabot, samtang pahagi nga na-develop ang iyong pagtuo sa mga pagsulay, kada adlaw. Igsoon sa iyang pagpamulong, mubalik kami kaninyo. Kisa may mubalik si Abraham o si Isaac.
Kay matod pa niya, diri ra mo taman, bantay ang asno, hulak mo diri. Og ako, og ang bata na ako nga si Isaac, matod dito, duhang tuyo, musimba, pag humagsimba, mamalik mi. Kita niyo nibilang sa pagtuo? Kamu. Sabdan ko yung mga pagsulay sa inyo. Padibilo pa ang iyong pagtuo sa Ginoo. Padibilo pa ang iyong pagtuo sa Ginoo. Kanaan now! Samtang ikaw isa mo sa Ginoo, magasunod sa mga pagsulay na gusto sa Diyos. Samtang nagsugod ka ba sa Diyos, sama ni Abraham, samtang dito nila sa bukid, mingon siya, dirira mo. Kamong duha, o kanang asno bantay. Kami, sa akong anak, una, musimba. Kaya maghalan man, dahil mo balik mingdo. Grabe pagtuo. Kanindot sa pagtuo ni Abraham, nga bisan siya na ibalong ang ibangayo ang bugtong niyang anak, o ang iyahang pinanggang anak, mamatay kay halat nga sinunog, nakaproklama na gid siya, mamalik ni. O dahil man pa sa bersikulo, og siya Abraham ikuha og sugnod, alang sa halat nga sinunog. Kuhanan niya, gikan sa asno. O gipasan sa iyang anak. O siya mikuha og kalayo. O gipunyal. O milakaw silang duha nga nagkuyo, tungas na sa bukid. Og niya si Isaac misulti kang Abraham, nga iyang amahan. Pa, amahan ko. Sino ito ba? Anya ko anak, sa imong luyo. Padayon naglakaw. O miingon siya. Anya karon ang kalayo o ang sugnod, imong gidala. Abanhain man ang nating karniro nga ikahalan nga dos Ginoo. Sino? Di ka kami sultong papa. Ikaw halag, matay ka niya. Dili siya dili yun. No? Pa, ako'y basa ng sugnod. Gidala ni mong punyal o kalayo, kanang sika, kalay sugnod, ganang sika, baka, kumbaga. Hay, na nga itong karnerong ihala. Sa naglakaw. Grabe pagsulay. Anak! Ano ka na nga? Nagstorya diha. Nakaw. Sekarang di karon. Wala. Kamano ka? Ipangutan na sa sayang anak. O ang iyang tubag. Anak, ang Diyos sa iyang pagalingon magkataga na sa nating karnero. Kita nang develop sa pagtuo. Sa nang ipangayo. Sa nang ibuhat. Nakasulti ang anak, kahit ang halan. O niya ang ama misulti ang Ginoo kay magtagana para sa iyang kagalingon. Kita, ang halad pala sa Diyos. Ang butang at ihatag para niya ni Abraham, para ni mo, para nako. Kung pangayon ka na sa pagbalik sa Ginoo kay para na niya. Sabi mo si Abraham, ang Diyos magatagan, ang Diyos sa iyang kagalingon magatagana sa nating karnero na ikalat sa sinunog. Anak ko, huwag yung anak, siyempre nakadungog, nakalagyan. O busa nagpapanin sila sa paglakaw nga na nagkuyo. Siguro nga anak, lipay kayo. Ginoo na, magtagana, manamla, pagod naman ito maghalan sa karnero. Basta, ninduta din kayo. Wala ka ba naman nakasya niya ay? Pero nadunggan niya sa amahan ng Ginoo magtagana. Mituo ang anak, nakadungog ang Diyos. Huwag na-develop ang pagtuo ni Abraham samtang nagtungas na to sa bukid sa Moriah. Kamu, bisan sa mga problema maabot sa inyong kinabuhi o mga pagsulay, frustrated, financial, balatian, o kanang gusto nimo samtang ikaw magkaduol niya ng pag-abuhaton sa imong gihatag sa Ginoo pagbalik. Madevelop ang imong pagtuo. Kaya sa imong pagsugod nga kinasing-kasing takos ka, nga misugod, kay gihigugman imong Ginoo, o sa gihigugman imong Ginoo, nagatuo ka na siya ang mag-provide sa tanan, nga balikan kaniya sa insaktong panahon. Umatod pa sa Ginoo, sa versikulo 11, o kung walay pagtuod, dili mahimo ang pagpahimot kaniya. Kay bisan kinsa nga mga duol sa Dios kinahanglan mga tuo sa iyang pagkana o nga siya magabalos ra sa mga nagapangita kaniya. O mo gisulti ni Abraham sa iyang anak.
O siya Abraham na himong heros of faith, kay ang paghalad sa iyang anak, nga gipangay sa Diyos ang bugtong anak o iyang gihigugma, wala magpatupos si Abraham. Tanan nakahimo sa pagtayog sa Diyos. Kaysa diya sa mga Ginoo, ang imong pagtuo sama ni Abraham. Faith always has the object, God's promise and God's character. Ang pagtuo lang iso mo sa Ginoo, ngayon hang kinahanglan matunan aron makita nimo ang saan ug ang pagkamahal sa Dios. Umato pa sa Genesis, Romans 4:19, wala siya maluya sa iyang pagtuo si Abraham, bisan sa iyang pagpamalandong may tungod sa iyang lawas, nga daw patay na kini saglit may kagulangon naman siya nga usa ka katos katuig. Sa iyang pagpamalandong may tungod sa pagkaapuli o gitawag nga landay nga di sa kaanak sa tagwang ka ni Sarah. Kadang bersikulo nahitabo na sa Genesis 22. Ug dayon matod pa sa kasulatan, bisan sa iyang pagtuo wala siya maluya sa iyang pagpamalandong nga daw patay na ang iyang lawas tungod sa katigulangon 100. Apan walay imposible sa Dios. Ikaw po, kung nagdali ka, ang imong pagdali, mo may paglamay-lamay sa Diyos. Pero ang paglangay-lamay sa Diyos, kung ikaw maglangay-lamay, magdali po ng Ginoo para nimo. Ug matod pa sa balang kasulatan, makapahimo kaniya nga maduduhaon sa saad sa Diyos ang pagkatigulangon ng isa kakatos. Pero, hinunua, sa naghimaya siya sa Diyos, mitubo siya nga malikon sa iyong pagtuo. Sa kamo, na-discourage mo karon, naluya mo karon, naguol mo karon, nawalan mo karon, sa insaktong panahon, sa walahuna sa Diyos, makita unta nga mamalandong ka sa tanang mga butang nga gusto nimo mabatunan ug mahitabo. Bisan maluya ka o malipon, ipadayon lang ang paghimaya sa Diyos samtang ikaw magatubog sa imong paglipon, sa imong pagtuo. Masalikon sa higpit nga ang Diyos aram makatuman sa iyang saad. Busa sa paglakaw niya, ingon si Abraham, sa Ilohanon, tungod sa pagtuo ni Abraham, gisulayan siya sa pagdala, sa paghalad nga sinunog sa iyang anak ng Isaac, o bugto ngayon gihigugma siya nga mao ang nakadawat sa mga sad andam sa paghalad sa bugtong anak. Kung saaran ka sa Ginoo, pangayoon sa Diyos ang pinakamahal nimo, buhatan na kay naay iyang saad na para nimo sa pinakatapes. Ayon na kondisyon niya Ginoo. Ug matod pa sa bersikulo 19, iyang giisip nga ang Diyos aran makabanaw sa mga tao gikan sa mga patay. Kita ninyo, samtang nangutana ang iyang anak, panghaid man ang atong halad, ang Ginoo ra magtagana. Samtang naglakaw sila dito pa itaas, sa tumoy, sa bukid sa Moraya. Si Abraham nagtuo sa Diyos ang mga pagsulay, na malandong siya, na kung pinakaanak, na bugtong, o gihigugman ako, mamatay. Pero samtang wala pang halad, wala pa dito, sa bukid, samtang naglakaw sila, nagunang iyang anak, nagpasan sa kahoy, ang iyang pagtuoy sa Ginoo, mabanhaw na niya akong anak, mabalik na rin ako. Walang bimon siya nga sa duha. Hulat mo din kay ako o ang akong anak, musimba, paghuman, mubalik me. Kay iyahang pagtuo, ang mga patay, ang nangawala, maabudra ang pag-ilis sa Diyos. O busa, iyang ginawa sa pagbalik ka daw nga banda. Muna kaingon, sa nagipulihan na si Isaac, ginawag niya si Isaac ngayong anak, pero lahi na ang iyang pagtuo, binanahaw na ni, kagihalan na ni. Kung ihatag ni mo sa Diyos ang imong pinakatabes, nawala na. Kung ihatag ka utro sa kipangali sa Diyos ang pinakatabes, ingna Ginoo, Lord, mo na niya imong pinakamayong balos na naitabo sa akong kinabuhi. Kay sumala pa sa quotations, worship is all about giving.
our lives again to God. Gihatagan ta kinabuhi sa Dios sa atong pagkahimugso sa atong pagkaanak. Kung atong punikihalan pagbalik sa Ginoo sa pagsimba, then malipayon ang Ginoo. Kay si Abraham, samtang nagatuo siya, o ikaw, misimba sa Ginoo. Kaya gingon sa duha ka tinunan, sulugoon, mubalik rame, humanong simba, mubalik mi, sa ato pa ang paghalad, ang paghatag, simba. Manamingon, kung nagtuo ka ba sa Diyos, then, ikaw nagasimba kung hatagan mo siya. Kung sa imong paghatag, pag-utro sa gihatag sa Diyos, takos ka. Kay siya ang naghatag, nimong pinaka-the best. Kung siya mangayo, hatagan ka niya pag-utro, labaw pinaka-the best. Pamaw niya nahitabay sa Ginoo. Mado pa, worship. Worship is the ultimate expression of our love. For God, it is giving Him our best. Kada mo simba ka, dili na tradisyonal. Dili na ka, kalian sa Ginoo. Dili ka, aron kay ihatag sa Diyos ang akong kipangayo. Ayaw kondisyon ang Ginoo mo simba ka. Ang pagsimba, mo ay paghatag sa pinaka-the best. Lord, ang akong lawas, ang pinaka-the best. Si Abraham, isimba niyo sa Mount Moriah, yung gihalad iyang anak, iyang kipangayo, pinaka-the best. Pero Lord, karon wala na kamangayo halad namang mananap. Ang ako ng lawas nga buhi, ang imong pangayo. Kung matagpay sa mo sa Ginoo, o miabot sila sa dapit, yung gingon sa Diyos, sa Mount Moriah. Si Abraham, gipatindog dito, sa kahalaran nga bato. O gipahilo na patayo ang kahoy, o gigapos na si Isaac, nga iyang anak, o iyang gipahimutan sa ibabaw sa suknod. O gituyo ni Abraham ang iyang kamot, o gikuha niya ang iyang unyang sa pagpatay sa iyang anak. Ingon ani ang demonstrate ng versikulo ka. Nanay, bato, ang nagkuha, si Abraham o iyang anak. Nanay kahoy, gipasan siyang anak, pinagpahilaw na. Kung sa dihang ihalad na, si Isaac pa, wala lagi karnero. Dali anak, ang Ginoo magatagana, magpuli ra. Pero ikaw ang pangayo, ikaw pa, sige, gigapos yung anak, gipato, wala mo dagan ang iyang anak. Kaya nagmatinahuron siya sa pagtusing amahan. Ang pagtusing man, na-develop po ng anak. Pagunya sa diha nga matupang bersikulo, o gituyo ni Abraham at iyang kamot, mauna na gituyo niya sa langit, o gikuha niya ang iyang punyal, o nana. Ang bersikulo ay sumod sa Ginoo, o ang madulundan niyo, mabisingit kaniya, gikan sa langit. Ang dagaingon, Abraham! Abraham! O siya mitubag, anya ko! O nagaingon, dili mo pagbakyawon ng imong kamot batok sa bata. Dili ka magbuhat kanya bisan unsa o karon na ilako nga ikaw nahadlok sa Dios. Ang pagkahadlok sa Dios mo'y pagsugot kung unsay iyang ipagbuhat nimo. Ug sa imong pagsugot na develop ang imong pagtuo o ang imong pagtuo may resulta sa pagpadayon sa pag-alagad pinagi sa pagsimba sa Dios. Mauling gibuhat ni Abraham sa diyang ihalan na niya o gihat ang iyang nahong sa taas ng bisulti, O Diyos ko nga mingatag sa akong anak na bugtong nga si Isaac na akong pinalangka ngayon mong gipangayo karon ang niya na o mitubag ang Ginoo ayaw pagbuhat o dautan ayaw pagyawa ang imong kamot batok sa bata. Dili ka magbuhat kaniya bisan unsa nga kadaot karon na ilako nga ikaw nahatnog sa Dios kay wala ka magdumilit sa imong bugtong nga anak kanako. Kung pangayon sa Dios ang imong lawas sa pagsimba, nahigugma ka og nagatuo og nahadlo ka nga di isa malipay sa panahon sa ting simba. Igsoon nakita sa Diyos kung bibakyaw na ang kamot ni Abraham kaya nagmasinugtanon.
Maayo ang pag-isip ni Abraham, kay gipangayo sa Dios nga iyang halad, iyang anak ihalad nga sinog mamatay. Aban sa diyang nakita na ang pagtuo ni Abraham sa mata sa Diyos, pinagi sa iyang idalo nga paghatag sa pinakamahal nga anak. Ug sa iyang pagkamatinumanon, nakita sa Diyos nga siya nahadlok. Igsoon miingon ang Ginoo sa langit, iyahat mo Abraham ang imong mga mata ug tan-awa anya karon usa ka karnero nga laki sa likod nimo, kansan mga sungay nagapos sa kasampitan. Ug miadto si Abraham ug gikuha niya ang karnero nga laki ug kinikihalad niya sa halsinuno salili sa iyang anak. Nahibalo ba ka? Tanang mga butang basta pangayon sa Diyos iyang alis na. Basta dili lang ninyo idalo ang pinaka-the best nimo para sa Diyos. Kay nakita sa Ginoo ang gihatag ni Abraham, nakita po sa Ginoo ang gihatag nimo sa Ginoo nga imong gimahal iyang pingan. Pililihod para kanimo. Pulihan sa Diyos ang iyang nadawat gikan kanimo. Kang Abraham, karnerong laki, puli sa iyang anak. Ug sa diha mahitabo, nainamdam si Abraham sa pagsulti. O gingan lang ni Abraham katong napita nga Jehovah Jireh, nga mao'y ngalan hangtod karon sa bukid Jehovah yanam kaniya. Katong lugbukiran, yan lang Jehovah Jireh, ang Diyos magtagana o puli. Remember, puli ng napita. Katong lugara, gigahin sa Diyos sa paghalad. Ang tuyo, halad, pasiguli, ug siya ang pasiguli. Dunay pulihan niya. Amen? Di ba ninyo ha? Ug bago pa sa Genesis, ug ang manulunda ni ubang nagtawag kang Abraham sa ikaduha sa langit. Kaduhanan, ug mingon siya, tungod sa akong kagalingon nanumpa ako, nagingon si Jehovah nga tungod kay gibuhat mo kini, ug wala ka magdumili kanako sa imong anak nga imong bugtong. Nanumpa ko nimo ug nako ug natong tanan. Sa pagpanalangin ikaw panalanginan ko, sa pagkadaghan pananghalon ko ang imong kaliwat sa mas bituon sa langit, sa mas bala sa baybayon sa dagat, ug ang imong kaliwatan manag-iya sa mga sa iyang mga kaaway. Kinsay gisarat si Abraham, kinsay mabinipisyong mamulahan ang iyang kaliwatan dili si Abraham. Ug diha sa imong kaliwat pamina, mapadalanginan ang tanan mga nason sa iyo. Kay gituman mo ang akong tingog. Kinsay mapadalanginan, tanang lumulupyo sa iyo ta, apil ang sindangan, apil pudka ug ako. Ngano, kay gituman mo ang akong tingog. Kung tumanon ni Abraham ang tingog sa Diyos, padalanginan niya ang the rest. Kung tumanon nimo ang tingog sa Ginoo, di kay ikaw ang panalanginan, tibok nimong pamilyang panalanginan. Galatia, tanawang katumanan sa panalangin. Magisaad sa Ginoo sa Genesis 22:18, 17 and 18. Diha sa imong kaliwat mapadalanginan ang tanan. Ang katumanan ani sa Bagong Testamento sa Galatia. Ug ang kasulatan, di ba ini? Biblia, kasulatan mauni Genesis 22. Ug ang kasulatan sa pagkakitang daan nga ang Dios nga mga matarong sa mga hintil pinagi sa pagtuo. Miwali nga daan sa may nga balita ngadto kang Abraham. Nga nagingon, pinagi kanimo mamulahan ang tanang kanasuran. Ikaw ang panalangin. Ako, kita. Sa gibuhat ni Abraham, kay gituman mo ang akong tingog, panalanginan kong tanang kaliwatan. O ang katumanan niya sa atong panahon, pinagi kanimo mabulat ang tanang kaliwatan, kay giwali nimo ang may nga balita. O sa may nga balita giwali ni Abraham, may halad na sinunog ang iyang anak,
o gipulihan sa karnero ang iyang anak sa dapit sa muraya. O nganong napanalanginan kitang tanan, tungod kay mauni ang katumanan, tanan kaliwatan nimo mabulahan sa kanang kanasuran. Ngano? Kay ang kaliwatan ni Abraham mao si Kristo. Si Kristo ang mipuli sa atong dapit aron siya ang ihalad. Gipangayon sa Dios ang imong lawas kalakong espiritu sa pagsimba ihalad nimo nga buhi ka. Umadto pa sa bersikulo, sa ingon ni ana ang mga tawo nga adunay pagtuo mabulahan uban kang Abraham nga may pagtuo. Mutuo ka lang kang Kristo nga siya halad ka pasiguri puli nimo nga giwali sa paghimo ni Abraham sa halad sa iyang anak. Misaad na ang Ginoo kay imong gituman ang akong sulti ihalad ang imong anak, busa mabulahan ang may pagtuo o kita ang katumanan. Madod pa, o kung kamo mga iya ni Kristo, nan kamo kaliwat ni Abraham nga manunod sumala sa sana. Ngayon kaliwatan ni Abraham, kay nata ni Kristo. O ngano nata ni Kristo, kay mituo ka. O ang pagtuo ni Abraham, o ang pagtuo nimo, giisip sa Diyos, nga mauni ang pinakatapes nga puli para nimo. Anong puli si Kristo? Balikan natong sa gilan. Kay may gihalan si Isaac. Amen? Kinsa si Isaac? Anak sa saan ni Abraham nga iyang gihigugma na mao si Isaac. Bugtong anak ni Abraham, nataw siya nga milagro kay nahimong gipanangkon siya sa diha nga ang tiyan sa iyang inahan dali tapos minupos o wala abri ang tagwangkan sa iyang inahan ngano si Sarah kay wala kay anak di pwedeng makahimo. Nagpasaan sa kahoy ang ihalad si Isaac dito sa Mount Moriah. Mitugyan sa kagalingon sa amahan na walay pagutbot kinasing-kasing nga nakita ni Isaac ang pagtuo sa iyang amahan ng Diyos mag-provide. Naay gitagana ang ihalad mo na iyang nadunggan. Kung sa iya nang ihalad na siya, nangita siya sa gitagana. Ingon si Abraham, pulihan ra ka, humanining tanan. Si Isaac na sugilanon, mo'y gihalad. Ug ang katumanan, mao si Kristo alang sa atong panahon. Remember, si Jesus sa Manisa, gisaad na anak. Si Jesus gisaad po na anak. Higog masamahan na sa langit na bugtong. Si Isaac, bugtong pong anak ni Abraham. O si Jesus, bugtong pong anak sa amahan. Si Isaac, nahimong na tao sa tigulang ng iyang mama. O si Kristo, mirakulous pong na tao sa birhin na babae. O si Isaac, nagpasan sa kahoy ang nihalad. Si Kristo, nagpasan sa kahoy dito sa krus ang siya magbitay ang nihalad. Si Abraham, nagdala sa anak sa kahoy o bitawgan sa kagalingon. Si Kristo, mitugyan po sa kagalingon. Sama ni Isa, mitugyan sa galong nimong halad sa bukid sa Moriah. Si Kristo, gihalad po sa bukid sa Moriah. O si Kristo, siya ang puli, di pwedeng mapulihan. Kaya paglantaw ang kaliwatan ni Abraham, nagisaad sa Genesis, nagisulti sa Galatia 3. Si Abraham, sama sa Diyos na mahal, may anak na Isaac, may anak na si Jesus. Nagpasaan sa bukid nagpasaan sa kahoy sa bukid sa Moriah. Si Kristo po nagpasa sa bukid ngadto sa cross ang ihalad ilan sa namasinugtanon sa bukid sa Moriah.
nagsakripisyo. Kita ninyo, ang Dios igsugo sa Ginoo sa iyang gisulti niya ug nimo, samtang ikaw ug ako nakalagad sa Dios nining kalibutan. Ako like forward. Ang dapit nga giandam sa Dios, mo ko'y dapit giandam sa Ginoo para nimo nako sa paghalin sa bugtong niyang anak. Amen? Amen ba? Kung dili ka mo isunod sa Ginoo, magpasilutanon sa pagsugod sa Dios. Kay mituo ka, kung sa pagtuo sama ni Abraham, misimba sa Ginoo, kung sa iyong pagsimba igsugod sa Ginoo, napahimutan niya ang Dios, kay mihalad siya, kung ikaw po nagmasinugtanon, sa misinggit si Abraham, may panalanginan, kung igon na Abraham, nakita na ako yung pagkamasinugtanon. Kung sa dihay sumos Ginoo, gisulti sa Ginoo si Isa, gisulti po sa Dios, gusto sa Jesus. Gihalat ang sa bukid sa Moriah si Isa. Ang nakita ko sa Ginoo, ako ra po nang ihalan akong anak sa bukid sa Isa, bukid sa Moriah. Kay kanang Moriah, akong gipili. Akong anak, mahimong puli sa tanan. Kanindo sa sugilanon sa atong kinabuhi. Kinsa ka man, nga dili mo tawad sa Ginoo. Tawad sa Dios. O ingon na siya, pagkamayo ni mo kito. Timanin, ang Ginoo si Kristo, gihalad sa bukid sa Moriah. O kunya, si Abraham, yung anak si Isaac, gihalad sa Moriah. At ang iniyong partuan, kay kanang bukid sa Moriah, mahibulong din mo kung unsa nang napita ka dumanan sa Diyos ug sa inyong pagkinabuhi. Manidugtog ta. Lord God, salamat kaayo sa imong mga bulong na nakahatag na magnindot sa kinabuhi. Hatagi kami mga panahon, mga nindot nga mga sugilanon, sa karaang mga tao, kansang nagsugot, naguyon, nagsunod, ug naghimo sa gusto ni sa mausab namo. Malipay ka, ug mudawat, ug ang tanan, imong ipuli namo, magmalipayon kami sa unang gihatag nimo nga imong gipangayo ug among gihalad kanimo. Ang among lawas kalang Espiritu kanunay namong gihalad nimo. Balaan inang puno nga alam nimo Ginoo. Malipayon ta kami kanunay sa pagsunod sa gusto. Amahan, salamat sa kinabuhi ni Isa nga tungod niini na tao si Kristo gihalad sa usa ka dapit sama ni Isa. Aba ang kanil ni Isa doon ni mipuling karnero. Ug ang kanil sab namo way mipuli ni Kristo kay kami ang iyang gipulihan. Ang imo lang gipangayo Ginoo ang pagsimba, pagpagami, paguyod sa gusto nimo. Ang mausap ang among kinabuhi, among gihatag kanimo. Amyon, putli, walay buling, walay mansa, walay kuno. Kay mao kini ang imong i-present namo sa mga tumbangan ng Diyos. Gamitan ng simbahan, matuto ang imong mga anak, gamita sila matamnan, daghan ang mga kami, madala namo sa imong tiilan. In Jesus' name, pangayo na mo kanang tanan. Kuha ang balatian, kuha ang discourage, kuha ang kaluyag pagduha-duha, kuha ang babang, kanong sa'y mga babang nga nahimo, nga ilang gimahal, ug dito sila nabuhi ug nanginabuhi. Kung nakita nimo ang kasing-kasing na magulanon, ngunit babang silang pagtubo, nakita nimo Ginoo ang pagduha-duha sa mga pulong, ngunit hinungdan mo talikod sila kanimo. Kay sama ni Abraham, ang bugtong anak ngayon gihigugma, nga iyang gihatag pagbalik kanimo nga ikaw naghatag nini permero. Wala magpanuko, ug nagtuo, na-develop, ikaw magtagana, ug nagsimba, nagmasinugtan. Kami usab Ginoo, gihalad nimo si Kristo para puli namo. Ug kami nakadungog sa mga mensahe, nabulahan kami sa pagtuo ni Abraham kay iyang giwali nga ni kanamo sa unang gibuhat niya. Amahan, nabulahan kami sa pagtuso sa katao kay ang tanang katunganan para manamo nga kaayuhan. Busog kami nga mopauli o kini ang ipaambit usab sa mga mahal namo sa kinabuhi.
Pasalamatan ka, gihanan pagbalik ang mga pasalamat sa mga pulong. Sa ngalan ni Kristo Jesus, ang i-offer kini amahan kanimo,